1,000 ang pinakaubos. Sila? 1,000. Honda at 20 rupees. Daog luta sir po? Daog ba sir? Ha? Daog na. Daog na luta? Sir ka unit? Ito tulog? Tirada dah mga badi. Yeah, Hanara. Good job. Okay. Ang tamis ng sandaling inibigay. Where? Awesome eh. Agumpal. Oh, tidak ada deh mah bedi. Limbor. Oops. Init siya. Init siya. Pero init nga. Dulum ba? Flexitis kamot na. Alright. Working. Alright. Mana? Good job. Eh, cutter wala.